PW President sa Dakbayan midawat sa tag 6,000 pesos nga honorarium. Ang good news report ni Leon Medalio. Gidawat uban sa dakong kalipay sa mga persons with disability kon PWD presidents nga gikan sa 51 ka barangay sa Dakbayan sa Usamis ang ilang monthly honorarium nga gipagayon sa Barangay Aguada, Cabot Court niadtong Setyembre 19. Ang maong inisyatiba gipanguluhan ni Usamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. uban ang bugkos nga suporta sa mga miyembro sa konseho ug mga kapitanis sa Dakbayan. Ang matag PWD president mapasingarbuho midawat sa 6,000 pesos nga honorarium isip suporta og tabang alang sa ilang voluntaryong kakugi og serbisyo publiko sa pag-amuma sa mga PWD sa ilang mga barangay. Nakita nato nga unsa mo kahago, unsa inyong effort nga gihatag ninyo para sa serbisyo nga pampubliko, galabi na sa pag-atiman sa ato ang mga PWD sa ato mga barangay na voluntary. So karon atong gitagaan o value ang inyong mga services. Gipahayag ni Committee Chair on PWD Program City Councilor Cecil Waiku iyang ipasabot nga kini nga kalihukan usa ka dakong tinguha og pagpaningkamot sa Team Asenso Administration aron makabot sa matag Usamis noon ang tinuod nga pag-asenso subay sa 5M's mantra sa probinsya. Thank you kaayo sa inyong pag-anhi nga nagtipok-tipok tang tanan. Today's program is just another manifestation of the Asenso Usamis and Asenso Administration's effort to achieve our goal nga kitang tanan diri sa Misamis Occidental, mga misamisnong magpuyong, malinawon, malambuon ug malipayon. Dugang pa, kini nga inisyatiba giilang adunay dakong papel sa pagpalambo sa matag PWD sektor sa syudad, ilabi na sa panaghiusa og pagtinabangay sa tulo ka mga haligi sa atong probinsya. Ani nga damgo ang waylain, pasalamatan gyud nato ang author ani mao ang ato ang 3 pillars diri sa atong probinsya. Gibutyag ni Mayor Indy ang ilang paningkamot uban sa mga konsyalis nga mahatagan og igong oportunidad og benepisyo ang matag PWD bisan sa ilang kondisyon. Gawas ana, kami po biya sa Team Asenso, aning kamot ni nga mahatagan mo og insaktong oportunidad. Kay kabalo ni nga ang ay buhaton sa angay nga tabang mahatag sa ato ang mga kaigsunan ng PWD is enough opportunities and skills na makapangita sa laog panginabuhi bisan pa man sa ilang kondisyon. Dugang ni ini gipaabot usab ni Mayor Indy ang iyang pahimangno sa mga PWD presidents ilabi na sa mga kapitanis nga makigkuyog kanila nga magkahayusa og magtinabangay ilabi na sa mga kaliyukan sa ilang barangay. Kamo mga barangay captains, kamo mga PWD presidents, parehas mo gipili sa katawan sa sektor para may manerbisyo sa barangay. Parehas na gipili sa mga katawan, no, dapat magtinabangay, dapat dilita magkanya-kanya og lihok. Okay, bastaghan magitaw mabuhat kung puyog ka tanan, no, ug kukusa ang atuang lihok. Mapasalamaton nga gisaysay sa mga benepisyaryo sa maong inisyatiba kini dakong tabang alang kanila tungod kay makatabang kini sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon ilabi na sa ilang maintenance ug uban pa. Dako kay katabang kay pirmero po gitagaan po ko aning wheelchair. Ayun, apoy nga karon gitagaan po mig kuan allowance. Salamat kayo nga naay assistance gikan sa office good sa mayor nga dako kay katabang gini siya. Ang maong kalampusan dili lamang naghatag og kalipay alang sa matag PWD president apan ilabi na usab sa mga kapitanis sa syudad. Pasalamat ta kay diri sa Usamis, swerte kaayo ta nga nagpuyo dinhi kay natagamtaman gyud nato ang tanan-tanan klase-klase nga serbisyo nga gihatag sa ato ang Asenso Usamis Asenso Administration. Karong adlaw wala gyud nato malinti ang ato
PWD sector. Even if kaninga sector is just a minority sa population nato diri sa Osamis. Di ba no? Gamay raman jud ang ato ang grupo sa mga PWD. Pero wala gyud ni malimti sa ato ang Mayor Indy nga i-appeal gyud nato sa programa ang ato ang mga PWD. Pinaagi sa ato ang mga barangay president sa PWD. Kini nga lakang sa lokal nga pangagamhanan usa lamang sa mga programa nga gitagana alang sa mga Osamisnon nga nagpakita sa kamahinungdanon sa kooperasyon o pagtinabangay sa atong mga lideres dili lamang sa syudad sa Osamis apan sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat, Leoncio.